Nauman ang subling pagbiyahe sa mga bus sa gikan Manila paingon sa Davao City ug vice versa. Human nga mihatag na og pagtugot ang national government sa karon padayon sa manginahimong pagpangandama sa DCOT. Ani ang report. Sa interview kang Davao City Mayor Sara Duterte niadtong Lunes, gikumpirma ni ining dunay go signal gikan sa national government ang pagbalik sa bus trips gikan Manila padulong Davao City ug vice versa. Naana po yung mga abot nga gikan sa National Capital Region or sa Luzon nga moagi diri sa ato ang Davao City Overland Transport Terminal. Busa nangandam na ang Davao City Overland Transport Terminal kung DCOT nga mo'y magsilbing drop-off point sa mga bus nga mobiyahe gikan sa Manila. Sumala sa DCOT manager nga si Isa Yusop, padayon ang pakigalayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB 11. Ngadto sa Davao City Tourism Office ug City Health Office kalabot sa guidelines nga ipatuman. Lakip sa posibleng ipatuman mo ang pag-require sa matag pasahero sa bus gikan Manila ug negative result sa RT-PCR test. As long as okay na sa ato ang mayor and there is a directive nga naga-follow sila sa ato ang health protocols sa ato ang IATF and naatay guidelines no nga i-implement nato diri sa ato ang DCO terminal, wala tay problema. Ang subling pagbalik sa Davao Manila bus trips gikalipay sa Filtranco bus driver nga si Christopher San Juana. Kinsa na stranded din sa Davao City sukad niya itong bulan sa Marso tungod sa gipatuman nga community quarantine. Umalis kami ng pase March eh, March 15 hanggang ngayon. Kaya kung sakaling ano, tuloy na ang biyahe ngayon, di mas maganda kasi makakauwi na ako sa amin. Makikita ko na rin ang pamilya ko. Gipasalig sa mga tigdumala sa Davao City Overland Transport Terminal nga dili mabutang sa peligro ang panglawas sa uban pang mga pasahero panahon nga subli na nga mag-operate ang mga bus nga biyahe gikan sa Manila. Sa karon, wala pa insaktong petsa sa kung kanus-a subling mo biyahe ang bus nga gikan sa Manila.